Hoy, hulong! Bupang ng tama na! Huwag ka pa nausap! Tulisan ka po! Bantay ng tawa na! Ipaluwag ako! Ano ko matago? Murag safety siguro dali. Samuel! Gibaw kong datang tago! Surrender na lang! Harunong may daw tang may tamo mo! Ikaw! Anto ka sluyo! Babagi dito, harunong may kagawas! Anto ka luyo, sir! Ikaw, Sad! Tigas ka! Sige, Chip! Di din kagawas tawa na, Chip! Oh, no! Di ka pa surrender! Dili! Ang panuan na kay Kalian Samuel! Gilibutan na ka na mo! Dili! Gamito na ng kwarta, ha? Kaya ito na sa ospital ang akong asawa. Tagay pa! Tagay! Ako'y bahala sa tagay! Ulutan! Bir! Kuha! Naidang kwarta na rin. Babae, Sad! Kuha, Sad! Babae! Pero, boss! Kuha naman tayo kwarta, boss! Ano ito pundo? Sa! Kuha na tayo kwarta ang atong halin sa tinoles. Kuha na tayo pundo! Ay, wala ka. Ako'y bahala. Boss Samuel na ninyo. Uy, ay taway. O, ikaw. Alala. Ha? Ako? Oo, ikaw. Ako na, Sad. Kadaagin ako pero may kunin mong pangayuan. Nya, mo reklamo ka? Ha? Kanang ka usbante kulatahan? Ha? Ay, di, uy. Sige, te. Palitin na silang gusto. Bisag mo isa. Oh, daram na, te. Ay. Kadugo nga to, te. Punig menon, te. Siya mo palit ng bayuta. The next day. Unsa man? Kumusta mo itong kuha diya? Dagan ba? Oo, boss. Dagan ikong nakuha, boss. Mga alahas na naada sa suod. Oh, mo ba? Tiba-tiba na sa tani. Babae, drogas, ino. Hindi nga na sa tani, unya. 1 week later. Boss. Puro nasad ka pangino. Ha? What nasad? Pero, naiwagi o. Higit mo nasad. Asa man? Ayaw, uy. Kuha pa kayo. Badu Soleil, Badu Soleil, Badu Soleil, Badu Soleil, Badu Soleil, Badu Soleil. Miss, switch ka ba? Bakit? Kasi, you turn me on. Google ka ba? Bakit? Kasi lahat ng hinahanap ko nasa sayo. Miss, kanang I love you. Uyab na tayo. Sige. Uyab na ta. I love you too. Several months later. Di ba kay kusang nga pugod na ako o sa umaabotaan na? Nabago ka. Alang ninyo kinipagbago ko, Rafael. 1 week later. Kinahanglan na isasaryan ang imong pagpanganak ni sis. Kay kung dili, mabutang ka sa peligro ug ang imong anak. Ning human imong panganak, kinahanglan operahan kadayo. Tungod kini sa gihambing imong sakit. Ug nagkinahanglan kini og dakong kantidad. Mabadok. Pila man si Dok? Tunga sa milyon. Soon after. Samuel! Mga siguro ko! Sige! Ipatulog tayo na! Asa ka? Muapas ako ng ospital. Makita ko kwarta. Kung saan man nga, kung may mabuham na ako. Alis ako ha! Una ko, muapas ako dito!
Unsa man Samuel? Di ka mo surrender. Di ka mo surrender ay. Pero ko plano mo surrender sir. Kinanglan makasibat ko din eh. Hello? Oh, taga-hospital eh? Oh, ano man? Ha? Naganap na sila kayo na? Oh no! Kapag sa normal na pagi? Ayaw na buhat na Samuel! Si Samuel man na, oy! Da! Mayra! Muna angay sa mga badungos katilimban! Muna angay sa mga tulisan, mga tapulan, gustog dinalian ng kwarta! Mayra! Samuel, ali. Kuyog na mo. Sa atong atuan, walay kagulanan. Pulos kalipay. Oh, kuyog ko, Rafael. Kuyog ko.